Alagad si Kanginan. Trifon Morales and then may partner sa mga kundi si Randy Tayan. Kung akong pasulti mo, no? Asap kita. Always say a prayer. Kay suunan mo, importante. Paunas na ang atong pagpanalangin, atong pagampo, ng atong labang makagahom. Lord, thank you kay Lord sa imong gihatag ka namang grasya. Thank you, kayo. Okay? Bueno, ang suwatan po karon itong hatagan ng pagdagan, no? Pinadakin is usa ka babae nga nagpatago lang sa ngan nga Beatrice. Kini gibuhatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender si Beatrice. Kini akong problema, bahin ni sa kong inahan nga tiguang na taon ba, mga 70 na ang edad. O kung anong na problema ko, ingon magud ini ang mga panghitabo. Huwag mong pansinin ang naninira sa'yo. Basta't alam mo lang tama ang ginagawa mo. Huwag mong isipin, huwag mong dibdibin. Kung papatulan mo, lalo ka lang aasarin. No si balasi. Sino? Sino ba sila? No si balasi. O sige, ikaw na. Dahil magtingog, ikaw na. Balik. Nisakay ra ko nimo. Kapuya, gini mo mangilog yung kakuan. Ato as itong inahan mo. Dahil mura itong kadang muni-muni naman sa to taon. Oy! Ngano man? Sige, yaw-yaw. Samtang nag-yarok-yarok sa Birkol! Lami yang inom. Di inom na sa di ay, ha? Ni inom na sa di katawa dahil kung ako malipay na mong ipalita diha. Inom lagi. Porbida sa di mo. Gusto lagi tayo sa mo inom. Ginsong man ko no to yung inom. Ginsong. Patay yan ang ginsong, oy. Ginseng na dahil. Ginseng ba? Ambot lang ato niya. Oy, tuwa man taon to. Gibingaw tigal ito siyang tatay. Taon. Aloy, wag ka siya kamukon di ay nga dugay namang namatay sa tatay. Yan ang ito. Ato. Pagkita ito, mami ito dito. Ay, sa ding inahana. Uy, kung wak matiguang ba, di gusto magpabadlong. Hindi kaya tuon ako dong. Nay, kanang... Uy. Ah? Ayaw saba. Kay natog pas maning. Alo, yun sa man tayo natugnay. Uy, picture man ng tatay. Itaw, nya. Wa na matog. Aw, natug din na siya siyang picture? Oo, natog. Unsa, gikudakan na nimo siya sa una nga natug? Oo. Kay abigod ni mo na. Anak ni mo matanaw tinuod nga beauty sa tao. Kung unsa siya kagwapa o unsa siya kagwapo. Ay, awa. Mura lag natog sa. Pero natog yun di ay. Ay, gimingaw naman taon ko sa akong my love soy. Maning gang. Mata na ba kay natog, matog na ta. Ati na skirat ini. Mata na gang, kay magtagay na tagang. Nayo, nakahurot na kog usa ka botelya, ikaw wa pa. Mata na diha. Kaluoy sa akong inahan eh. Nay, pahuway na nay ha. Pahuway na. Ayaw na nagtandugas tatay kay natug na na. Pukawan talang kag mumata na siya. Sige na. Pukaw ako ha. Kay gahi, kay set pukaon, ay, may gani kay dili na mohagok. Saan paghagok ana nga picture naman lang na. Sige na, pahuway sa ha, katog sa diya ha. Aron inik mata nimo, mumata na pus tatay. So magdungan mugmata ha. Sige na, pahuway na nay. Sa buhi pa tong akong tatay, pinangga gyud kay na siya. Bibihon ko na siya sa akong tatay good. Di siya matug nga dili magtanday ni tatay. Nya pikpikon samtang magkanta. Mo nang gimingaw gyud taw ng akong inahan sa akong amahan. Unya,
Ya, suwada mo sa nanay, horror tato yung giinom nga. Way lame! Way lame! Nakapahuway na. Si katawa di ako kuy, uy, kapoy ba ni mo? Kay baw ka Tukan kuy. lang. Kay baw ba ka? Tukan tani mo Beatrice kay. Ay, No, maluoy sao? ko magtanaw ni nanay. Uy, Luoy niyo, makitao na ni tao ni mo tatay. Be, nuod yun na. Kay way lakaw si tatay nga di mo kuyog. Si nanay, magkuyog ito silang duhag yun. Iyagid taon ng ubanan, kay lagi mahadlok siya nga basig maunsa si tatay ug way makatabang niya. mau ba? Loving kay na sila sa una, uy. Nya, ano, usar mag-iilang anak, ikaw raman. Aw ka ng anak, di mata makabuot ana, ang Ginoo ra man gyud ana. May gani kay naa sila usa ka buok anak nga mao ako. Ang uban pila na katuig kinag-ipon, wa gyud tugahi og anak. Awa sila si Noy, kinsa na, Pablo ug si Lagring. Natiguang na lang taon na sila, wa gyud taon tugahi og anak. Nanagop na lang, nanagop og unggoy. Mao intay gibuhi. Looya sa taon sa mga inahan eh. Ay, karong umaabot nga adlaw sa minatay dong. Doon na to si tatay sa sementeryo ha, atong iuban si nanay. Oh, ano ko tagatuon na itong adlaw sa minatay, bida. Maglisod, ano dadon na itong adlaw sa minatay. Eh, daghan kayo ng tao. Karong Domingo, may na kay di pa adlaw sa minatay, mga tuta kay wa kay tao. Aw, sige, karon na lang Domingo. Ay, Neng, paminaw ba, Neng? Hala, uy. Paminaw ragod maning. Kanang imong ipanigarilyo ba? Imo pala nang ikaw og chewing gum. Ay, Di pa madaot imong baga, ana, Neng. kaluoy sa sakong Ha? inahan, uy. Nakisulti taong tatay sa Patuon, picture. Neng. Wa pa gyud ay Ayaw makatawad si na nanay nga wa na sa tatay. pagkaon anang kuan. Aw, Nay? tao naman, panigarilyo. Nay Lagring. Nga. Nay. Oh, Neng. Niya ang atong anak nga gwapa, oh. Nay. Nay, pangutan ana, Neng. Naaman gyud na. Pangutan ag nagbakak ba ko, Neng. Pangutan, aning. Di ba, nak? Mahal kay na ko sa tatay nimo. Bisag gabawog ng liog, ani. Ah. Pero mahal kayo ko, ne. Mauna, Neng. Mao nga katupang imong mga saad ka ni ato ning ba. Maningil gyud ko. Ingon ka ni nga mag-inunungay ta. Till death do us part. Pero nga nung miuna man kagkamatay kagwa nga ka. Nay. Recorded by X Thunder Gaming. Nay. Hanggaw ning dako. Oh. Gingnan ngayo pag una-una. Mauna gyud gibiyaan ko. Biyaan ko sa kanahan. Nay, wa naman tay mahimo ana. Kitang tanan at tunong kita pa dong. Nag-una ra mas tatay nato kun. Pero ayaw ka balaka. Unsa man, musunod kang tatay? Simba ko ka diha. Unya nga no mag-uul-guul man ka. Dugay nang namatay si tatay, muli man nakatuig. Nya karon pa ka magsigig ingon ana. Sa una sa bag-o pa namatay, wag ka mag-ingon ana. Magbuot na ka. Butanay di ay ni. Ay, uwa man ko magbuot, nay. Awaraning o. Nay, rito bada kay imong anak ay. Gusto niyang papason ko ni mo diha. Bisag wa ko katultol. Tapos ito. Nay, kana ayaw ka balaka kay karong Domingo mo duaw ta sa lubong ni tatay. Mudo atin ni tani maning nak. Oo, laki. Kalakalag na day karon Domingo. Ay, dili pa. Pero muadto lang ta kay di man ta maadto ikalag-kalag. Ngano man, Daghan na kayong tao na ikalag-kalag na uy, basig mapiit ka dito. ay bukbukon ko noon sila. Nganong ilam man tang kwanon, ilam tang piton. Nayabag sila. Muadto ta sa kalagkalag, pero muadto sa ta karon Domingo atong palimpyohan na ang iyang nitso. Nay. Nunsaw nga. Inom ta. Ha? Inom. Ano sa imno nimo? Tungway lami? Ay, kung surang-surang nga, kuy, be. Kalao ba ito pangupaw ni mo na sa mga... Hilom Pag di kuy, matungkad, sige, uy. malang Laom kayo, uy. diha, kuy. Laom kayo. Ano ba ka? Si nanay, magigpangadto gyud sa adlaw sa minatay dito sa minteryo.
Wala ni mo ingna nga sa Domingo ta mga do. Giingnan lagi nako, moadto karong Domingo sa sementeryo. Nya sa adlaw sa minatay pod, makigpangadto man sad siya. Hasta nagkanang tao, sula nga 2 minatay adto. Ipiit na dito. Na, ambot lang anak niya kuy uy. Sige lang. Ato lang explikaran karong Domingo. Nya, o kay duty anang Domingos barangay. Ay, nanghil kong kapitan. Wala problema. Ayaw na balibad na to. No, sige, ikaw na'y bahala ana ha. Kay halos na ng mga tao din sa itong barangay, kay ilaman nimo. Ana, gina. Basta gapuhon, ana, gina. Saba ay awa ka ra, muli ko'y lagi dayon ka paita sa Ah, dinhi kastorya. paimnon di ka. Walame! Relax. At ikaw, jote na ko, relax lang ka niya. Sige, kay ako sa atuos nanay. Unya nang labay ang mga adlaw, unya niabot ang adlaw sa Domingo. Diin nagsabot mi nga mangadto mi sa sementeryo aron sa pagduaw sa lubong ni tatay, kauban ang akong bana. Unya, Asa namang nitsong maneng? huwat sa nay ha. Nangutana pas kukoy, unsaon giusab na manggod nilang purmas sementeryo oy. Maglisod man ta kun asa na to dapita. Ay nga nung ila man sa ninggi usab, oy. Nay, relax lang. Huwato na to sa kukoy ha. Relax lang sa diha. Ay, Maneng, my love, I'm coming. Hala no, bangag sa ilong. Asang iyanan rin sa tuwa. Sa naman itong agianan din eh. Ano, nawa naman yung agianan din eh. Libuga dyan yung minteryo eh. Usbon man. Pimutan mong lubon ug tarong. Karoon, wa na yung agianan. Ay, do! Kaniya ka! Ari! Stoy! Ari ay! Ay, di mo itong dugayan sa di mo kabaro ko. Doon sa mga... Kaila ba ka itong... Kaila ba ka ng tawhana do? Kanang kokoy ba? Kokoy ko doon. Kaila ka nako. Kokoy pakibot. Kaila ka? Kaila mo ko na, sir. Sige. Kaila ka nako. Nako ba? Ako sa kokoy pakibot. Sabi na ko, waka kaila. BBRC. Ha? Preso mo ka sa BBRC na kan lugos ka ubayo. Kukoy kibot magaka. Ha? Kukoy kibot magaka. Pakibot! Dili kibot! Sa mga eh. Kukoy pakibot ay. Oh, dili kibot. Katong taga sityo Lomboy. Oh, ako to. Taas gani siya og pution nga may pagkalagumon. Oh, ako. Daan pa yung lagay ko. Wag ko kailanay. Gani mo eh. Kayo, ba mo duklong kanhana ka. Priso ka karon. Ako na priso. Bida sa ni mo naong ni mo ay. Diyan ako eh. Naradeo, mao yung lubong tatay day. Ay, mo na di ni? Oh, mao na oh. Basta lapida. Manuel da koy. Wihawag nga ni tatay Manuel. Manuel do. Nining ang ganyan maning. Mao ning maning kay hindi ko magsildo ningil. Ilanda ko kuy uy. Sa naman ang taong ka uy. Ngano ba? Ngano ka ni? Kinuo po. Nausa ka? Lain na ni dumoy. Ha? Ano sila lain? Hala, kanay mo gitumban lubong man na. Ano bitaw na? Ngano di ay? Kanang dili kanang lubong ang buta ko ipasabot ang nakalain. Kanang naslapida tan-awa. Ano? Usap rin na sa lapid. Awanay basa. Kukoy pakibot. Ha? Busit eh. Kukoy pakibot. Nakamligi ako nga din eh. Hala, Minteryo mo na yun. Buhi pa ba ko? Buhi pa ko, Beatrice, oy! Recorded by X Thunder Gaming. Abi-dabi-doang mo ni. sabad ako kuy uy. Kaparehas na ni mugnan pero di na ikaw. Perbida, paita, ganina. Ako pinunta ng tawag. Nakaila pa siya ng kukoy pakibot. Nakaila ko nun siya. Tuwa ko nun sa prisuhan. PDRT. Karoon, gibutang nga. Lagi, lapid na lagi noon. Na, mao na hinungdan ng ubang mga ginikanan ron, magpabunyag sa silang mga anak, tagurha na ginangan, para di ma-hits in BI. Ah. Kanang imo, kuyaw, ka na ma-hit. Nakita mo na ismenteryo, in BI naman noon. Ay, maning, my love. Uy. Nganong imo mo kong ibiyaan, kagwa nga ka.
Kayo ba yan ni mong sungayon, oy, maning? Bangon, oy! Gawas diya sa imong nahimutangan kanahan. Nay. Napasag di ko ninyo. Kaya ako ni kasampaning animal ni. Maning! Nay. Pasag ni lagi ko ninyo. Di man na mo ilubong ni tatay ko. Dara diri o kani. Aw, ha? Unsa ba ko di ay, oy? Wa man mo magsulti, oy! Hoy, maning animal ka. Huwag yung ka magsulti kagwanga ka nga naara di ay kadiha. Sorry po, Na. sorry. Animal ka, maning. Nay, unsa naman sad nang imong gibuhat? Uy, nganong naa naman sad nang picture ni tatay diha? Imo man ang gibutang das altar. Ay, maghad ko niyag pagkaon na. Kay nahibaw ko mubalik si tatay ni mo niya. Manigarilyo rabato. Ako na lang ning giapilag sigarilyo. Giapilan ni magsigarilyo? Oo, hasta tuba. Usa ka sa kabol. Kay ay kusog ra ba kay itong mainom og tuba? Nya makainom pa day siya anak di ang kalakiha. Oo, kay matupas uban. Mubalik ko no ang kag sa namatay, busaan daman ko nunig mga pagkaon og ilimnon nga iyang paborito. Kay mukaon ko ni unya mo inom. Anak di ay na? Oo, basta mo aritur sa tatay nimo, ako na siyang serbisyuhan. Nya tinuod din ang mubalik ang kagnay. Oo, oy, mabitaw nga ako ng gipangandaman. Anan, sa sudan, mga pagkaon ug ilimnon, hasta sigarilyo. Ning, nakita ni mo, Ning, my loves. Nanang imong paborito, my love, maning. Ay, hala, unsa to? Hana, unsa pa? Ang kagrong tatay nay ni ana. Ang kagrong ni tatay nay nagparamdam na siya. Buti pa sabot ni si Ubanato naminaw nato. Ay, binuang diyanak. Patay na nas tatay ni mo, ay. Iyatang kagon, ha? Magmulto siya. Ay, binuang diya, binuang diya. Ay! Halaka. Ay! Hoy! Ay! Hala, bahala ka rin na yun. Yetres, nak! Ayaw kong biyae, anak! Na mauna ni ron, sige handom ni tatay, unyag magparamdam, mahadlok di ay. Unsaon ni nako akong inahan, sige gihapon siya handom sa akong amahan nga dugay ng patay. Unsa akong buhaton ani niya, unsa man og kamo ang pasultihon, Beatrice. Hello, Ate Pres! Good morning ba? Good morning sa tanan! Ate Jinjen! Good morning, Ate Jinjen! Good morning! Ilabi na sa mga mama nga padayong ni palit sa atong Don Pepe Tablia kay taas ang Santo yun na energy. ila, Ate Inday Jinjen. Aloy, may no? Kay taas ang energy, happy ang mga bata sa school. Unya, gawas sa Don Pepe Tablia, ang Diamond Food Trade Incorporated nagbuhat og OBM Special Tasty Fish Cracker og Paulitos Macaroni Crunch. Palit na mo, lami. Okay, the best kayo mga bata ha. Hindi ka buntag ato imnon Don Pepe Tablia gyud ha. Nya Paulitos Macaroni Crunch sa tong bawnon padung sa eskwelahan. Unya kita mga mag-inom-inom mag-chat-chat ha. Ang ato ang ay sumsum kani yung tasty fish cracker lami gyud kay di siya. Nindot kay di sumsum unya mga bata. Samtang nagtarutan-aw og mga TV diha nag-computer mo pag-ugo mo og OBM Special gahini mo sa Food Trade Incorporated. Nindot ka na natong imnon niya mga bata. Kanang Don Pepe Tablia. Nyo kita mga dago padung ta sa atong trabahoan ng atong imnon ang Sid Panyawan Coffee Mix. The best yung kaya ng Sid Panyawan Coffee Mix. Try na ninyo kay bago ang flavor sa atong Sid Panyawan Coffee Mix. Nindot ta kayong imnon ng atong Sid Panyawan Coffee Mix. Lami. Ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban pangkondisyon sa kalawasan kung padung ta sa atong trabahoan. Okay? Sa tanan pong mga tao ni Kuya ni
Nick Pipito. Basta Toledo ko yan Nick Pipito, Dudong GR Pipito. Sa syudad, sa Sugbo niya, sa mga tao ni Vice Mayor Choi Asdar, Sir Ricky Asdar, Sir Ryan Kangki, ang atong mga tao nga kasaligan diha sa opisina ni Vice Mayor Vice Mayor Choi Asdar o si Ma'am Kasmer Araraw. Ta Lister Daan! Ako siya Lister Daan. Good morning ni mo diha sa Talisay. Og ni ko siya Francis Isparit sa syudad sa Sugbo. Good morning ni mo diha dong. Onya di Cap Grimar Barete. Thank you kayo. Salamat kay ninyong tanan diha. Ate Pres! Okay, og akong pasalamatan ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon ug set panyawan herbal capsule, set panyawan herbal capsule with garlic, set panyawan herbal capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, kolesterol, katuta sa sugar. Ayog si piyata pag inom ka, daadlaw kyud. Katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay ka mo kaon sa imong pamahaw, inom daan og usa ka kapsula sa set panyawan herbal capsule. Inig paniuto ni mo maog hapon. Usa gyapon ka kapsula sa set panyawan herbal capsule imong imnon unay ka mo kaon sa imong paniuto. Maog hapon ni kagabi sa di pa ka mo kaon sa imong panihapon, inom na pagkadaan ug sa ka kapsula sa set panyawan herbal capsule. Og alang natong na problema gid kaayo bayan na aning kidney o UTI. Ayaw na magkabalaka, ayaw na magkakuol. Tungod kay yun na makaayo, makatambal, makapaalibyo anang atong kibati bahin aning kidney o UTI. Kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimut ha alang sa kidney o UTI, Kogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Og sa tanan natong mga kaigsunan nga naghibog number 1 sa tuang Sedlenimit Oil. Excuse me. Nga tinuon mo ang tag sa itong panuot, pamaol, panakit sa kalawasan, varicose veins, katol-katol, kutos sa kabataan, ilikay, pagkita sa dinggi, mga ginikanan, naplasig yun yung mga anak, sa Sedlenimit Oil, kay ting dinggi, karong panahon na, maunay atong dipinsa sa barator na to, mga pagpalit sa ato ang Sedlenimit Oil ilikay sa dinggi ang ato mga nakadako kay gastuhan dito sa hospital. Bao na kinahanglan nga manghaplas kitag Sedlenimit Oil. Ang ato anak padung sa eskwelahan, haplasan na tong Sedlenimit Oil. O inikatug na to, haplasan na tong Sedlenimit Oil para ilikay sa mga lamok nga bupaak og maoy gada sa sakit nga dinggi. Pero sabota anhara sa butika paliton ang ato ang Sedlenimit Oil, di ba Kuya Gili? Sa butika na gyud mga igsoon, sa butika na gyud. Wa gyud na ibaligya ang atong batugan kay haplas Sedlenimit Oil sa gawas ha. Sa butika na gyud ha, butika basipya ta. Pasaylo ala ko ato yun na balik-balikon mga igsoon kay basipya ta. Kuya ka ba kayo panahon na? Uso na kayo sa attack mga dinggirong lamok. Kuya kayo ron. Kinalan mahaplas kita permi kita mga mag-andam og Sedlenimit Oil. Basta ato nas butika palitagams. Butika na gyud ha. Okay. Daw dili gali sa Facebook lang sa mga igsoon. Ato bistahan ang page sa Seed Marketing, Panyawan Herbals Incorporated mahigala. I-type na to ang Panyawan Herbals niya. Ayaw kalimot ka itong i-like ang page mahigala. Magkita diha tanan ang mga genuine Seed Marketing products. O ang mga Panyawan products Seed Marketing mapalit na po na to sa Shopee mga igsoon. Shopee. So basta laylay tas butika, Shopee ta para di ta makadawat og piki, di ba guys? Shopee kay naa ang original nga silin wa gina sa gawas ang Sedlenimit Oil. Shopee, butika. Mao gina ha. Okay, sabot ha. Okay, arita ni Kuan Gams. Arita ni driver's taxi mo Gams atong nga bigo nga tigamitan na. Sige. Si Titing Tumulak, ha? Titing? O Titing Tumulak. Nani siya sa Pahak, Lapu-Lapu. O iyang misis nga silita. Ang ga kay na Gams.
Sayo kayo na siya mong grahe gali Gabs, kaya tungod pa pinangga kini asawa. Magdada siya sediment oil. Grabe ni siya. Si Lini Anjudjo Murada sa Sitio Callejon Labangon. Kailan mo kuno kayo ni Gabs, migom kuno may ni. Si, Judjo Murada. mao ba? Oh, Sitio Callejon Labangon. Oo. Oh, ingon lagi sa kailan mo. Nya sa Master Taxi Gabs. Master. Di na to daghanon sa uban sa sunod na sad. Sa Master Taxi si Dante Abalyi og si Maris P nga iyang misis. Thank you kayo. Daghang salamat sa Labi na yun sa mga tao ni Dudong Jake diha sa Suba Suba Lamber ba? Sa ilang Dong Jade sa una. Dong Jade Si Dong dito, Jake na may gadaron o si Oo. Sir Dudong Jake og sa kato anak niya. si iyang mga tao dito. Naman siya Salamat hindi kayo. ko sa mineral water no. Oo na. Mineral water ni Maya dear. Nya sa tanan nga namati labi na gyud ni Lola o si Lita Jopia o si Lola Lola ni sa ato ang amiga kay nato nga si Nen Batukan taga Danao City. Dong Algori din ha dong Oy. sa Jade sa Suba Lamber Suba Lamber. Taytay Danao. Kumusta mo diha Sa dong galingan Gabs. galingan. Thank you Oh, kayo oh, sa tanang sige. taga Danao ha. Kevin Perez. O si Dudong Kevin, always mo gini nato kay mao ni kanang fiancé ni Inday Jelly Haka. Okay, thank you, thank you. Kanang madadagid ni Aperme. Butal kanya sig Butal paghamplas kayo. ang sediment oil. Oo. O si Musamot ka kondisyon ko Kevin. Kapitan Ray Marimon Gam sa Liberty. Oh, Nga, sa kapitan Gabs, ang amo yung kapitan si Mona. Amo na. Oo. Thank you. Kapre Marimon sa Liberty bin Unido Bohol. Kumusta Salamat, ka diya? salamat. Okay. Onya, bam. Hello! Mataga inayawan! Ilabi na ni Lola Eusebia Repoliedo. Okay. Lula ni Cardo Guapo ko no. Taga inayawan, Sitio Plus. Kumusta ka mo din ha? Lula, iminte naman si Celebrity ko Tikbiori Soup ha. Ilabi na usap niya ito ang mga katikesta din sa Sagbayan Parish. Kumusta mas padre di? Ay, oh, padre, wala ko kakaduaw di hada. Okay. Virginia Garcia Inso, Lelibet Soliano, Lorna Hernan, Nora Generali, Ani Manon, Flora Vertudaso, Janice Alferez, Lita Lupis, Gregoria Gemelo, El Expedito Lamosti, Trining Salpunyal, Lorita de Venegracia o Adet Candone. Mga katikas sila diha, mga katikas Sagbayan Paris. Kumusta ka mo sa dili po mumato sa eskwelahan kay sa usa ka semana mo kada adlaw ang inyong klase dito pagtudlo sa mga bata. Siguro wala man ninyo sa dili po mumato paggamit sa Celebrity Kodik Beauty so para sa inyong beauty care. Kanino sa akong kamera. Char. Okay. Doon na kami maproblema sa mga skin problems. Dry ang inyong skin. Celebrity Kodik Beauty Soap, no? Doon na kayo mga sangkap glutathione, papaya extract para magpabiling hamis ang inyong kutis. Nanawa ko, Imbis na ako nabayot na tungkol sa sabon. Ang samba! Pinugit-utis na ko, ano? Unsa gile? Unsa pa mo linya gile, pino? Pinukutis, dako grano. Iluwanas na akong gile. Lain na bataan. Celebrity Kodik Beauty. Ay, pinanggili ko ng commercial ko. Celebrity Kodik Beauty Soap, okay? Aron, magpabilin ka mo. Kutis artista, kutis porcelana, younger looking. Thank you! Good morning! Okay, o niya sa tanan ito mga iksuna ng toksin mao gini mo daot sa blood cells sa lawa sa tao. Ang ato blood cells o cover o putos ba dauto na ng toksin nga musud sa atong kalawasan kinahanglan nga ato na i-flush out ang ato ang toksin din na nga mo'y nagdaan sa atong sakit, cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, uban pa natong balatian. Pinaagi sa pag-inom nato og G-Detox Plus Herbal Capsule. Usa ka kapsula, usa ka aura sa pagkamukaon. May paggamit nato anang G-Detox kung wa pa kay balatian pero duna na kay balatian. Kinahanglan katulog yung inom buntag udto hapon. Usa nga duha ka kapsula usa ka aura sa di pa kamukaon. Imna na nato 8 ngadto sa 12 ka basong
tubig matag adlaw. Busa, kung gusto kang mawagtang ka mga tuksin sa imong kalawasan nga mahinungdan sa imong balatian, o aron ligon gyud kanunay ang atong vital organs inom gyud ta matag adlaw og G-Detox Plus Herbal Capsule, ang pinakakusog number 1 kining butangtang sa tuksin sa atoang kalawasan. Ate Pres! Okay, ang sender nato karong adlaw. Ato sinder, Ate Pres, si Inday Beatrice. Beatrice. Kanira ko niyang mama, kanang bang murabag ka ng pabili, pero siguro niya yung mama nga matay ko niya, in love kasi siya. Kay sige, magsangpit-sangpit sa iyang bana, Ate Bana Pres. niya. Karon adto sa minteryo, iyag yung atikatikon yung bana. Pag uli diris bay, nag-andam-andam pa siya para kuno kanon or imnon sa iyang bana kay kalag-kalag lagi. Kalag, oo. Karon na ngayon nangatagak nga baso, Ate Pres, ingnon siya sa iyang anak, patay na si tatay na ron, niduaw na sa tatay ni mo. Ay, binuwag niya, patay na to, ay, kulag, hadlok niya siya, Ate Pres. Mahadlok siya sa iyang bana. Ay, dili, atik-atik, lagi na ito gibingaw siya sa iyang bana. Kaya, katapusan, ayaw, Beatrice. Beatrice, ayaw taon, ayaw kog biyaya, anak. Hadlok niya, ay. Hadlok taon. Hadlok kayo. Hadlok siya mo balik iyang bana. Hadlok balik yung bana. Atik-atik, lagi ito, Ate Pres. Kasagaran, sa ako lang na yun duman sa sugilanon, lano kasagaran, no ka nang basta makatik-atik sa sumatungkol sa iyong bana, katamang makainom siya. Di ba? Oo, katamang, kay pala inom man iyang mama, tungkol Yaman ni Anam sa Beatrice, wala binay mo ginom. Wala mi kuno ang giinom siyang mama. Oh, ang kanang iyang mama, kay Isa rin tinul- giinom siyang mama. Bilko. Judy, oy. Karon. Kato dito sa menteryo nga nagsiki-siki lang ako. Oy, bana! Ganyan ka nag, ma, di ba naman unit? Awan sa di ay. Kalit lang katrans. Mag-iya pagkakanig hubog na lang. Kung pa hinubog na lang iya, ha? Apang kaniut lang. Huwag doon na tayo mga ipaambitaan eh. Mato pa diri ay sa Sirach 10, versikulo 11. Ini kamatay sa usa ka tawo, ang tanan nga iyaha mao lamang ang mga wati, mga lagong og mga ulod. Kung atras ta diri sa verse 9, gingon dire, kita mga abog ug agiw lamang. Kita mga abog ug agiw lamang, busa unsa may ania kanato nga angay natong ipasigarbo. Ang atong lawas nagkadunot bisan gani buhi pa kita. Tinood. So, ang but sa butaan ako ning gibasa tungod pagpaambit kini nga. Pagpaambit nga kita, lumalabay ra gyud kita Lumalabay, tanan. aso. Kay ug moingon kag kanang mahitungod sa ato ang pagkinabuhi kay katong akong magwa nga namatay sa cancer king naman gyud sa Dr. Manoy ug daghang kag kwarta dakoy tambal mahalon ug gamay ra kag kwarta dakoy tambal baratuhon pero ako doktor man jud ko mo prangka jud ko nga kwaon tas kay tasan kwaon ta gayon Tinood. bakit istorya na lang kang San Pedro sugod rong adlaw kingnan siya na muna nga murag malahir akong gihisgutan karon sa problema na pero akong pasabot inday nga kana bitong iyang pag atik-atik murag kanira nas kahubog sa imong nanay kay tinuod na hadlok man siya nagpaninggit nga sa imong gibiyaan nga na natagak na nahagbong Nahinomdom na ko atong kauban na to, Ate Pres, katong bilar sila sa Kusbo. Nga ditso sa Tiaget, katong ditso sa Gilag mo. Ay! Anong ibon miyap? Katong kauban sa nato namatay. Nya siya, hubog kay siya. Nisakam dito sa Kusbo. Nisaka sa Kusbo niya. Pag abot ito, dagham ka ng mga lungon nga kuhan nila. Ditso sa Gilag. Ano ibon miyap? Ay, bungong mga insik ka kisam. Isa na yun niya. Kailan niya? Mga insik pa yun. Akin sila. Niya dili day mao. Di mao. Niya gina sa... Mano. Di na mao, mano. Di na mao, di na mano. Sa... Ay! Ginawa ka masulti! kinsa man Sudah ang tanong ko, hindi ba? Pag-istoryahan di ka ito, Gams? Nasata. Ito ba ka mo ba sa amin? Ano man? Pagkamatay siya, Tiyo. Lungag. Waman, diliman, nagkanang kawat ng Minteryo. ikaw sa yuta Mulayat ko siya, ilaw mo na pag-inuman. Pungkas mga tao. Tiyo, pinangga lagi sa Tiyo. Tiyo, boy, ako yun, kuptag may isog na kisa amin, oy.
Tukmo dito, Riz. I'm not Riz. Muta. Mahogta. Ay, nagasulis mo. Ayaw ito, gimahogta. Balik ta. Bahar mo di mo. Inday, kanang nang uyon-uyon nila na imong inahan tungkol kay palahubog Ngayon. ko siya. Ngayon mo lang angay bantayan. Kung di ba na siya mahiso kamod? Kaya kinera bang tiguang, kung kita may masay kamod gulat, mapiang kita, baon sa. Liso na pagbalik ang atong mga kabukugan. Lisod na yan, Kaya idara na kita yun. Uyon-uyon nilang. Uyon nilang. Unya kanang naang, sige nang, akong yun mo, kanil lang sa yun o say makalingaw niya, say makalipay niya, kuyog ilang, panbantay ilang nga, dili so kamo, dili madugmo, dili matagak, igato sa menteryo, luminag na mga, uy, kanabi yung mudo to sa menteryo gulat, o sa bantayanan ba, kanabi ka na maghabwa bitong nga lungon gulat, nagbuak ng bildo. Oh. Tinoon bitaw? Bukog yung tao. Di ba ka na nagbuak ng bildo, may lagari ka sa kana mga mahalong kay mga sementeryo nga limpyo gyud perme. Ug kani lang ka sementeryo nga Bisaya, daghan ka mga buak ka mga bildo. Daghan kay buak. nya ma- Minteryo nga Bisaya. Oh. Ang minteryo nga in English. Lain lagi. Kana daghan sa kana maghabuwa sa bamno daghan kay magatang no? Nga naman. Naay sa day daghang putsirohon. Ay, Ano, ay, di irta. Natuhog lang, pinangita, kinagay. Ay, ay. Kanain. Kanain ka abrigo ni kuan nitso. Ah, Uy. Nindot ako pa tala ko liyan. gahan saman. Kanay ka action bito ka abre. Ah, mo saman. Ko ay giabrihan ng zipper. Ah, Kailangan na dito naman, no? Kala ko ang puzzle, Tijuan.